Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Padre Lloyd Galion. Roma 15:1-5. Kitang mga lig-on sa pagtuo kinahanglan nga mutabang sa pagdala sa mga palasanon sa mga maluyahon ug dili kita pagpahimot sa atong kaugalingon. Hinunua matag usa kanato ang ayan na magpahimot sa atong isig ka magtotoo alang sa iyang kaayuhan aron balig-on siya sa iyang pagtuo. Kay wala maghimuot si Kristo sa iyang kaugalingon kun dili sumala sa giingon sa kasulatan. Ako'y nagdakdakan sa mga pagbugal-bugal nila kanimo. Kay ang tanang mga naisulat sa kasulatan gisulat aron sa pagtudlo kanato ug ingon nga makabaton kitang paglaom pinagi sa pagpailob ug kadasig kay hatag kanato sa kasulatan. Ug ginaot unta nga ang Dios nga tinubdan sa pagpailob ug kadasig magiusa sa inyong mga nahuna pinagi sa pagsunod sa panag-ingnan ni Kristo Hesus. Okay, mato ang Biblia, no? Sayod na si Pablo sa mga kostumbre kabahin sa pagkaon, pag-inom, nakita niya ang iyang kaugalingon niadtong mga lig-on o gawasnon na sa balaod. Apan iyang gihimo ang pagpugong taliwala sa maong kagawasan. Amingon nga ang hamtong sa pagtuo kinahanglan mosabot sa kaluyahon sa mga bag-o o samtang ang nagpadayon sa ilang pagtuo kay Kristo. Dili kita magpatuyang sa atong gusto apan magpuyo kita nga magpahimuot sa atong Dios. Ingon nga usab sa mga bag-o pas pagtuo, no? Kulang pas kasinatian sa Kristohanong kinabuhi. Dili magbaligon ang ilang pagtuo nga mo'y atong tinguha nga dili para sa atong kaugalingong gusto. Kung pasabot nga agako nato ang uban, dili nato ipakita nga kita nagpatuyang. Bueno, sa atong pagpadayon, atong istoryahan kining hitungod na sa prinsipyo, no? Nga mabungkag ang kinibang mga bubok nga mga panabot, no? Kahakog sulod sa nagkadaiyang bahin sa iglesia. Wala ta nagplano para sa atong kaugalingon, atong trabaho, atong oportunidad, no? Sumala sa atong damgo apan nag-alagad kang Hesus ingon nga mga niadtong mga huyang sa pagtuo ato silang alagaran kay tumong nini mao ang pangunahuna nga dili ako o dili kining ego nato nga katuyuan, no? Dili pagtuman sa atong ego apan si Hesus ang iyang iglesia mo itong tuyo. Si Hesus wala ang kinabuhi sa iyang kaugalingon ra, no? Ug iyang gihubo ang iyang himaya ug nahimo siyang tao sama kanato, no? Iyang gipas-an ang mga insulto ug mga kasakit aron nga luwason ang kalibutan sa katapusan siya pagyud namatay, no? Alang sa tanan. So siya gisaway ug gibiay-biay ingon nga kriminal aron nga maluwas kita. Magsusama usab maupsan ni atong abilidad, no? Atong attitude, no? Alang usab sa atong kaigsoon. Si Hesus na kinabuhi balaan kayo ug nagkinabuhi nga mapailubon, maligdong ug nagpaubos. Sa libro sa Daang Tugon siya mikuha sa giya sa gahom sa iyang ministro. Siya nagtinguha sa pag-alagad sa iglesia kinahanglan na magkinabuhi sa pulong sa Dios kun dili lang sa gahom o sa kalipay. Sa taas niyang pagduki-duki niining pagtulunan si Pablo isumada sa iyang pag-ila sa Dios mao ang Dios nga pagka mapailubon og kadasig. Ang magbubuhat mismo ang kinahanglan nga taas ang pasensya aron pag-antos niya sa iyang makatawhan, no? Sa mga tawo nga mga masinupakon. Ang iyang kadasig diha lamang sa iyang anak si Hesus kinsa ang iyang gikahimutan. Niini nga paagi si Pablo migiya sa mga pag-ampo sa Roma ngadto sa espiritu sa pagpailob kadasig aron nga maangkon ang sa iglesia ang pagkiusa tungod sa mga magtotoo pandiha kang Kristo lamang tungod kay diha lamang kaniya mahiusa ang paghiusa sa iglesia. Walay katapusan og walay kalampusan nga panaghiusa sa iglesia kun gikan lang kana sa atong kaugalingon dili gikan sa Ginoo. Dayon ang tanan mahiusa sa pagdaig moila sa higpit nga labaw pagkagahom og muyukbo, no? Sa amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Si Kristo lamang ang nagiusaw, nagiuli kanato ngadto sa labing balaan
pinagi siya pag-antos o kamatayon. Gipalit kita niya pinagi sa dugo ug sa iyang pagkabanhaw, pagbayaw ngadto sa langit, nahimo kitang sinagop sa ikaduhang pagkataong espirituhanon aron mahimo kitang tako sa kalipay pagdaig sa amahan ni Jesucristo maluluyon nga amahan. Sama siya ug iyang anak hingpit nagkahiusa sa espiritu mao nga matag membro sa iglesia paghiusa usab diha sa hingpit nga paghiusa. Pagampo ta nangitnon nga amahan gisimba kanamo tungod kang Ginoong Hesus na nagpadayag sa imong pagkaamahan kanamo. Ipasig-uli kaniya kami o gibugkos sa balang espiritu hiniusa sa gugma. Muwa kami nga mao ang imong gugma nga mohingpit sa espirituhanong panaghiusa sa kasimbahanan bisan sa panaglahing kabaruganan sa pagtuo. Amen. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano.